Good morning guys. For today's video guys, naaday tarong diri no sa Sitio Balaring, Barangay Binagyuhan, Escalante City. Guys, diri day mi moagi sa amuang hanging bridge. Na diri mi guys, taas ni siya kaayo. Padulong ni siya sa Sitio Balaring guys. Kay may naapo koy atuan guys, moduaw po ko sa akong mga parente. Sa diring dapita guys, diri mo makita ang mga daghan kaayong mga bato sa ilawom, kay kani sa ilawom mauna ni siya ang sapa sa Sitio Balaring. Very nice view ni siya diri guys, kay kanami gid sa view. Kay kung gusto ka sa peaceful nga magpahayahay ka, pwede ra ka diring dapita guys, kay nami po diri ang tubig, bugnaw o ang fresh ang hangin. Diri guys ni siya sa Sitio Balaring. Sa diring dapita guys, mao ni siya ang bukid nga taas kaayo. Naa siya makita diri nga mga bato. Kalabanan diri sa sapa na mo guys, daghan kay ni siya mga bato. Mga dagko kayo, mao ni siya ang amuang bukid. Taas ni siya kay nga pangpang. Pero nami siya kay guys sa mga picture or magbanding-banding po mo sa inyong family and mga relatives sa mga